Pipila ka mga balay sa Dato din Sinsuwat sa Maguindanao del Norte ug Iligan City ang naguba human natumbahan og mga punuan sa kahoy atol sa paghapak sa kusog nga hangin nga dunay ulan dala sa pagdaot sa panahon. Ari ang report ni Efren Mamak. Kini ang paghapak sa kusog nga hangin nga giubanan pa sa pag-ulan sa Iligan City hapon niadtong Biyernes. Busa ang resulta. Grabe ka damage. Natumbahan og punuan sa kahoy kining gate sa usa ka balay sa barangay Hinaplanon. Sumala sa residente nga si Denyang. Pasado alauna Biyernes sa hapon diyang nagsugod ang paghapak sa kusog nga hangin ug human sa 30 minutos nagka-brownout na sa ilang lugar. Gabi na dihang nagbalik ang kuryente sa lugar. Kinaugmaan, nagtabangay una ang mga residente sa paglimpyo sa natumbang mga punuan hangtod miabot ang CDRRMO ug ubang otoridad alang sa clearing operations. Sumala sa pag-asa, epekto sa southwesterly wind flow nga gipakusog sa bagyong Christine ang nagdala og daot nga panahon sa syudad sa miaging semana. Sa Dato din Sinsuwat, Maguindanao del Norte, gitabangan na og pamutol sa mga residente kining pipila ka punuan sa Mangga, Lubi, Lakip Talisay, human nga tumba sa pipila ka kabalayan sa barangay Badak, Dato din Sinsuwat, Maguindanao del Norte adlawng Domingo. Sumala sa MDRRMO Dato din Sinsuwat, ana sa 8 ka mga balay ang partially damaged nga gibana-bana ang mukabat sa 160,000 pesos nga danyos. Hinuon, walay naangol atol sa insidente. Gilayong nagpaabot og paunang hinabang ang LGU ngadto sa mga apektadong magbanay. Matud sa MDRRMO, epekto sa kusog nga hangin ang hinungdan sa pagkatumba sa maong mga punuan dala sa pagdaot sa panahon. Accordingly po sa kapitan po doon, dahil po doon sa pagmalakas hangin po na may kasamang ulan, nagkaroon daw po ng tornado doon sa lugar, particularly po sa Barangay Badak, Dato din Sinsuwat. Pagbagsak po nung puno ng mangga, puno ng talisay, and puno po ng niyog, na siyang naging dahilan po ng pagkasira ng 8 kabahayan. Efren Mamak, 1 Mindanao.